Sa tunga sa kainit sa adlaw, nagpalupad ta og drone diri sa ibabaw sa poblasyon sa Dalagit. Una kining nipadulong sa dakong kampanaryo ni San Guillermo Church nga nagpakita sa karaang kabalaan sa lungsod. Dayon, makita nato sa likod sa simbahan ang ilahang merkado. Unya, dili daghang kayong tao nga nagdali-dali og palit og preskong utanon, isda ug uban pa. So makita nato diha sa video ang bag-ong merkado. Sa unahan diha ang town hall or ang munisipyo. Nagpaabot sa ilang mga transaksyon ang mga tao. So muna ni atras tagamay para palayan nato ang diyo gyud sa Dalagit poblasyon. Nindot kayo kay na-preserve gyud nilang dagkong kahoy palibot sa simbahan. Landong kini kay daghang manuroy. Unya na po diha ang tennis court o ang Dalagit Plaza na famous kayong fountain. Labi nagkatong suga nila og mayong color-color kayo sa gabi. So muna ay nakanindot. Ya human na matag suroy diri sa plaza. Aw. Suroy na sa tao. Makita ninyo ang Dalagit nindot kay San Guillermo Church. Ya ari na sa ta sa ang UV na eskwelahan. Padulong ta sa tapon. Naday mga barangay nga nagpuyo. Ya ang atong mga mangingisda ay syempre unsa may famous diri sa tapon, ang torta ni Ma'am Prose. Napertig yung lamia. Although karon nindot na kay siya. Sa una dagko kay ni, pero karon kay nagkagamay gid siya no. Pero as is gihapon ang iyang templada. Lami gyud kay torta ni Prose. So shout out diha. Dili ni sponsor na video no. Elmer Shacks tech ni na video. So diha makita diha ang torta ni Ma'am Prose niya sa unahan, ang dakong bato niya sa unahan, ang Carlitas View na nindot kay na resort. So muna ang barangay Tapon, mabaw kay na siya kung hunasan nindot kayo ang dagat diri. Labi nag kanang tinghabagat kay linaw siya diri na side. Nya mubalik na sa probinsya sa padulong na Dalagit. So natas tungod ron sa barangay Tapon, padulong tas poblasyon. Nya makita ninyo diha ang kanang tulay na welcome to Dalagit na tulay. Nya nasa left side ang padulong na sa dagat, padung na sa UV na eskwelahan. Makita sa nimo ang Dalagit National High School sa upper left, upper right. Kana gi-construct pang daan pag video na kuha ni na drone. Pero karon nindot na kayo, smooth na kayo ang daan, ig-agi nimo sa poblasyon Dalagit. So kanilang daghang salamat o ayaw mo kalimot pag-subscribe kay kaniya to ang pag-drone makalingaw ni siya. Ako yung kuan is mo pa tan-aw sa ubang tao unsay nindot na mga lugar diri sa atoa sa Cebu. Ya kani akong gigupod ang pambot no kay padung na siya mulaod. Grabe kay kusog magay mo dagan atong drone mulupad. Hapit sa na siya masiklo diha. O nindot king dagat to blue na kayo. So lawom na kay na siya no diha. Lo gituyok gid ako, gipadulan gyud na ako. Nya wa gid ako kay nahadlok na ko kay kusog king hangin. Nya ni alarma na pud akong drone na lubat na sir. So kana kuyok na lang ta. Kana blawd gihapon kay na siya. Tin-aw gyud king dagit na dagat labi nagdiri sa atubangan sa seawall. Balik na ta kay padong nam ta UB. Yan hapit ra ko diri kay musuroy pa ko sa laing town dinhi sa South sa Cebu. Daghang salamat o subscribe o i-share na ninyo kung taga Dalagit mo or nalingaw mo sa video. Salamat. Ayos.